nagpaabot ta sa taliabot nga Ginoo. Nga ang Ginoo mismo nga si Jesus nag-ingon man nga doon naging mga timaalahanon, doon ay kalisdanan, doon ay katalagman, doon ay sa Ebanghelyo karon, doon ay mga pagpanglutos, doon ay mga pagtaral, mga pagbudhi, bisan kauban sa pamilya, no? So kabahin gidi ay, no, sa ang pag-antos sa atong matinud-anon nga pagsunod ni Kristo samtang nagpaabot ta sa iyang pag-abot. Pan makaigsunan, nindot kayo o makahuluganon kayo ang pagtulunan ni Jesus diya sa Ebanghelyo karon, no? Ay matud pa niya naamaning mga taralon man ta, lutuson ta, supakon ta, ikan man ni sa kaugalingon mismong kasinatian ni Jesus. Kay siya mismo kanunay gisupak, gihasi sa iyang mga kaaway. Apan nagdapit siya nato uban sa paghagit nga kita magmaligon, no? Sa panahon nga naay mga pagpanglutos, kalisdanan sa kinabuhi. Kay matud pa niya, walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pasabot ani, anaagyod ang iyang mahigugmaon nga pag-atiman o pag-alima kanato sa panahon nga naata sa kalisod, no? Naata sa mga pagpanglutos. Makaigsunan na dungog nato diha sa unang pagbasa karon sa basahon sa gipadayag ang pananawon, vision ni San Juan. Ang vision niya may tungod ni sa mga nagmadaugon ba, no? Madaugon nga mga diha sa mga ilang pag-antos, kalisdanan, pagpanglutos tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo, no? Sila pundok sa mga santos ug nag-awit sila sa Ginoo ug unsa may ilang kabahin silang awit, matud pa nila matuod ug matarong gayod ang imong mga paagi, Ginoo. Makaigsunan, mamalatnong ta, unsa may pamaagi sa Ginoo. Pamaagi sa Ginoo, aron kita masantos, kabahin ini ang mga kalisdanan, kabahin ini ang mga pagpanglutos o pagtaral o pagsupat. Ako bitaw, pagsulod ako sa seminaryo, lit vocation man ko, kay nagka-eskwela naman ko, nahuman ako kurso, niya nakatrabaho na ko 2 ka tuig kapin, usa pa ko musulod seminaryo. Niya ako man ang kamagwang anak, niya ako ra po'y lalaki, mo nga akong papa nasuko, nganong musulod ko seminaryo, may undang ko sa trabaho. So, wag ito siya ganahi. Apan lagi, kay sakto naman ko sa edad, nipadayong yun ko, sulod seminaryo. Usapon na ko kaiyaan, nga igsuon sa akong mama, matud pa niya, nga no gikuno ko nga may undang sa trabaho, aron lang musulod seminaryo, ingon siya, magampo ko, nga di na siya mapari. Panag-ampo, masago maayo. Nga akong pag-ampo, siguro ang gidungog, ginapari man ko. Pan ako nang gipaambit yung magkaigsunan ba? Kanabitang maningkamuta, sa laing kahimtang sa itong kinabuhi ba? Nga magmatinuanon bitaw ta, pagsunod ni Kristo, naagyo yung mga pag-antos, mga paglutos, mga pagsupak. Apan ang manindot makigsunan, kay anaa kanunay ang mahigugmaon nga pag-alima o pag-atiman sa Ginoo nato. Ang iyang panawagan nato nga magpabilin lamang ta sa kalig-on nga mobarog, no? Kay matud pa niya diya sa kung kita magmalig-on, mao ni ang paagi nga kita maluwas. Makigsunan ang Ginoo mutamang yun nato. Matud pa niya, hatagan ganita niya sa atong isusulti o kaalam nga walay bisan kinsa, no? Nga makasupak niini sa atong mga kaaway.
Makaigsunan, diha sa pagligon sa itong kaugalingon, samtang nagpaabot ta sa taliabot natong Ginoo, magampo kita kanunay. Kada bitang, di lang ta magampo, kung doon na problema o kalisdanan sa kinabuhi. Magampo ta kanunay, kay unas tanan, wa man ta kahibalo kung kano sa moabot ang Ginoo. Magampo ta kanunay, kay diha sa pagampo, budangop ta sa kaluoy sa Ginoo, o gugma sa Ginoo, aron mulaom ang atong pagtuo, paglaom o paghigugma. Kay diha lamang sa pagpuyo sa gugma sa Ginoo, kita makalahutay gayod. Usa ka santa, ang patrona ni sa parokya din ko nasakop dito sa lungsod sa Alcoy, Cebu, Santa Rosa de Lima. Doon na siya'y panultihon nga nag-ingon, apart from the cross, there is no other ladder by which we may get to heaven. Sa ato pa, way lain nga hagdanan nga makaabot sa langit, kundili ang cross. Makaigsunan, inautunta nga atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mga yuta sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, nga di kita mubulag sa Ginoo diha sa atong mga pag-ampo, samtang nagpaabot ta sa iyang ikaduhang pag-abot. Kaya wa man kita masayad kano saan ay mahitabo. Pandili kita mubulag sa Ginoo destong pag-ampo, aron magmalig-on kita nga mobarog sa atong pagtuo, sa atong paglaom o sa atong paghigugma. Amen. Palihog manindog. Ang kalibutan o katawhan ni iya sa Dios, itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya, magampo kita, Ginoo, dungga nga among pagampo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Nga ang simbahan, magmatuuhon ug magmalaumon nga mulantaw sa umaabot nga panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang mga gitamay, ang mga sinalikway, o ang mga wala gihigugma dinhi sa atong katilingban, makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Nga malig-on ang atong pagsalig kang Hesus, nga mopabuka sa atong mga mata, ngadto sa katahom sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Nga ang walay pagkapalong nga kahayag o grasya, ihatag ngadto sa atong nangamatay nga mga kaparyentihan ug kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga nga among pagampo. Amahan nga naa sa langit, puna kami si mong gugma, ug iiway ang kangit-ngit gikan sa among kinabuhi. Sa ingon mag-ugmad kami diha sa kahayag ni Kristo, imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon pagampo kamo, aron ang ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma, ang paghalad namo sa sakripisyo, imong gisugo kanamo, maghimunta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo,
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo na ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayod, mapasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan mo mga tinubos, magdahig kanimo. Ngang imong mga santos, magpasidingog kanimo sa niusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Asamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Salamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahamarang, si Kristo, si Kristo, wali aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pahan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Himdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo o tanang mga pari. Himdumi usab nga maigsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ng tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, mga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, kamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan. Patagay kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Panagdait, tis manaa kaninyo. Peace, peace, peace. Kini mo ang kodiro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, Ginoo, No, dili ako ako angay, angay, lawat lawat kanimo, kanimo, apay apay pamulong mo lamang, maayo ako. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, din hinining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay, sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma, ug gayud itugot nga may mulag kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.